So, update otro ang atong kaigsunan gikan sa mga lain-lain nga pribado sa mga eskwelahan dinhi lamang sa Region 10 gikan sa Iligan. So, welcome to Barangasa, guys. So, mao ni ang mga isa sa mga list of schools, mga private school within Region 10. So mao ni ang mga athletes sila nga mag-compete bisag asa nga mga eskwelahan sa private kay tungod kay ang gitawag na ni PRISA, Private School Association and Athletes Association. So 24 ka eskwelahan within Region 10 nga manag compete sa mga bisag asa o bisag unsa nga klase sa sports dinhi sa lungsod sa Balingasag. It's a first time ni na-held dinhi ang PRISA dinhi sa lungsod sa Balingasag. Labaw na dinhi sa Misamis Oriental Institute of Science and Technology. So napa. So gikan pa rin sila sa managlahi nga mga eskwelahan nga private. Muna sila, guys. What's up? Welcome to Balingasag! Okay. So, muna ang ating update part 2. So, napay mga gikan pa sa Valencia, Bukidnon, gikan sa Iligan, ang uban gikan pa sa may part sa Magsaysay. No, kay mauman ang mag-compete gikan sa dinhi lamang sa Region 10 nga mga lugar o mga private school.